Human mapriso og dulan 7 ka tuig ug naabsuelto sa tanang pasangil batok kaniya ni adtong Hunyo 2024 ang kanhi senador ug Justice Secretary nga si Laila de Lima andam na nga moserbisyo balik ubos sa balay balauranan. Kini kun mahatagan og gigayon nga mapili sa piniliay sa Mayo. Si de Lima maoy first nominee sa mamamayang liberal kon ML party list nga mibisita og mipaila-ila sa Sugbo sa ilang mga plataporma. Kini ang labing unang pagpakita ni de Lima sa Sugbo sukad siya mapriso tungod sa 3 ka charges sa giingong koneksyon niya sa drug trafficking ug naakwit o naabsuelto sa maong mga kaso. Kahinumduman nga si de Lima ang usa sa mga kritiko batok sa kontrobersyal nga drug war ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. I went through such a difficult journey. It was a unique journey. Mine is a powerful story, a story of hope, and a struggle for truth, justice, and vindication. Of course, it was difficult. It was painful. Nakulong ka, wala kang kasalanan, masakit, mahirap. But then again, I knew exactly why it was done to me, because they wanted to silence me from my fierce opposition to the killings then happening under the focus war on drugs of Mr. Duterte. Gitumbok sad ni de Lima nga ang iyang kaagi na himong hinungdan sa iyang pagbalik sa politika apan niining higayona dili na isip senador. Gawas ni de Lima, mibisita sab sa Sugbo ang ubang nominees sa ML party list nga si former Quezon Representative Erin Tanyada. ML is the multi-sectoral wing of the Liberal Party. And kung babalikan po natin ang ating saligang batas, maliwanag naman po kung ano yung rason kung bakit binigyan ng pagkakataon ang mga party list organizations na sumali sa halalan. Ang ML mao ang sectoral arms sa Liberal Party nga nag-file sa ilang Certificate of Nomination and Acceptance isip party list group Oktubre sa miaging tuig. Samtang, miluwat sad og pamahayag si de Lima kabahin sa pag-impeach kang Vice President Sara Duterte. Nararapat lamang talaga yung impeachment. Otherwise, yung magiging message is that okay lang yung abuso sa kapangyarihan. Kini si Ray Martin Rio, USJR Com intern alang sa MyTV Cebu.